Mga igsoon o mga higala ko, niningtak na dadon ta mo sa pinagi sa pagtuon sa balang kasulatan sa pipila ka mga gutlo sa ato ang pagtuon karon. Sa to panginabuhing kalibutan ang Ginoo nagpahinumdum ka nato nga nagatudlo ka nato kung saan nato pag kinabuhi nga dili lang sa mga butang sa kalibutan kundi dili sa mga butang nga langit na. Ang Mateo 4 mga igsoon versikulo 4 nagtudlo nato nga kung saan nato paggamit ang iyang mga pulong ug saan nato pag kinabuhi ang iyang mga pulong. Ang sugilanon di mga igsoon nagsulti nga ang tao dili mabuhi sa panlamang kundi sa managpulong nga nagagula sa baba sa Dios. Buot pasabot nga sa to ang pagpaningkamot sa mga butaw ning kalibutan dili kita mabuhi mga igsoon kung wala ang pulong sa Dios. Useless ang mga butang sa kalibutan nga nagkinabuhi kita nga walay Ginoo sa tong kinabuhi. Sa unsang mga pamagi mo sa wala na kita'y panahon sa pagtuon sa balang kasulatan, wala na tayo panahon sa pagampo, wala na tayo panahon sa pag-awit siya ngalan, wala na tayo panahon sa pagpasalamat siya ngalan sa tarong mga panahon. Malimot at mga igsoon tungkol sa kabisiyon sa atong panginabuhi. Pero mga igsoon ang Biblia nagsulti nagtudlo sa Ginoo kung saon pag kinabuhi sa usa ka Kristohanon kung siya nagtuo o Ginoo makaangkon siya sa kinabuhi. Maura gyud ang pag tuon sa balang kasulatan. Mabuhi man ta sa mga butang sa kalibutan kanang mga mga panalangin nga aton angkos matag adlaw. Manarbaho ta aron kita mabuhi. Pero gusto sa Ginoo nga nanginabuhi ta ug naapod ato pong kinabuhi ang iyang mga pulong. Ano man mga igsoon na kaingon ko ana tungod daghang karong mga tao nga tungod sa kabisi di na wala panahon sa pag sampit sa Ginoo. Wala na panahon sa pagpasalamat sa iyang kaayo nga gihatag kanato. Sige lang taga-angkon, sige lang taga-dawat og mga panalangin. Pero ang naghatag sa mga panalangin wala na nato kay lumdumi mga igsoon. No? Gusto sa Ginoo nga ipauna ang mga butang nga langit nun aron kita mabuhi. Kasi itong panginabuhi kung ang mga butang sa kalibutan ang atong kanunay ang ginauna huwa na tayo panahon sa nitong mga butang. May panahon mga igsoon na di kita makaangkon anang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Ningon diya sa Mateo 6:33 nagtudlo po diya mga igsoon. Ningon diya unahan ninyo pagpangita ang ginhanan sa langit ug ang pangamatarong ug ang mga tanang butang igidugam lang diya kaninyo. Dili po di ka lilong o dili po di ka di po di ka tingala nga mas unahon pa nato ang mga butang kaysa pagpasalamat sa Ginoo.
Mas unahon pa nato ang mga panginahanglan samtang adlaw kaysa Ginoo. Tungod sa kabisi mga igsoon. Sa panahon nga mga on di na kuno nag-ampo. Sa panahon nga isa matulog di na kuno nag-ampo mga igsoon. Bigtan na magtulog. Sa panahon nga angay unta kitang mag-awit sa Ginoo, naga kantag paghimaya ngat sa iyang ngalan. Wala na po tay panahon. Wala na po tay panahon. Tungod sa kakapoy sa tong lawas. Pero ang Biblia nang ingon, nagtudlo sa usa kanato nga kawang lamang ang mga butang sa kalibutan kung mao kanay atong unahon ug wala ang kitay panahon sa pag alagad sa Ginoo. Wala na tay panahon sa pagtuon sa Biblia. Naot mga igsoon, gamay na kong pagpadasig, maghatag na ito paglaom sa itong kinabuhi nga atong unahon yun ang atong Ginoo sa pagpasalamat sa ngalan, pagtuon sa iyang mga pulong o ang mga tanang butang iya lang igadugang dili ka na to. Ang Diyos uban o mga padalangin ka natong tanan. Dang salamat.